Ang atong kasing-kasing mo'y pinaka-center sa atong life. Atong spiritual heart mo'y pinaka-center sa ato ang kinabuhi. Tanan atong decision makings, gikan sa atong kasing-kasing. Ang atong spiritual heart mo'y pinaka-center sa atong emotion o sab. Ang atong heart mo'y po'y pinaka-center sa ato ang direction. It speaks about our commitment. Ingon ang Matthew 6:21, ingon ni Christ, "Where your treasure is, there your heart be also." So kung asa ang imong heart, na dahil mong treasure. Kung asa imong treasure, na dahil mong heart. Asa imong kasing-kasing, na dahil ang imong commitment. Ingon ang Jeremiah 17:9 to verse 10, ingon din hinga, "Your heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it?" Yes, ang atong kasing-kasing mo'y pinaka-center sa atong emotion, muni nag-lead sa atong life, dinita nagahimog decision. And once makurap ang atong kasing-kasing diha, sa pagpangalagad sa Ginoo, may influence nis dili mao, ang atong kasing-kasing na usahay ang muilad nato. Mabitaw na nga, do not rely on your emotion. Do not follow your heart. Follow the will of the Lord. Follow what the Bible says. Ang mga youth na to, just follow your heart. Kung muna gipitik si mong kasing-kasing, hala, go. No. Ingon na Bible, search the scripture. I-check atong life dahil sa scripture. Ingon ang Psalms 51:10. Ingon ni David, "Create in me a clean heart." It is our duty as Christians to maintain the cleanliness and the purity of our hearts. Dapat gina-check na to atong heart kung napulyut na ba ni sa worldly things or nalimpyuhan ni kanunay sa mga pulong sa Ginoo. Ampingi ug maayo ang imuhang kasing-kasing. So importante nga atong ginaguard atong heart. Unsa day problema karon sa atong kasing-kasing? Tanang problema sa tao na siyang kasing-kasing. Unsay na sa atong kasing-kasing mo na atong master? O kunsay na atong master mo na atong direksyon? O kung sa itong direction, of course, mo na itong destiny. O kung unsay naka-occupy sa itong kasing-kasing, mumanifest na sa itong emotion, sa itong thinking, sa itong perspective. We can be Christians, pwede ta mag-claim nga mga kaanakan sa Dios, pero defeated ang itong Christian life. Why? Naa sa status sa imuhang kasing-kasing. Responsible ta muamping sa kahimtang sa ituang kasing-kasing. Now, una sa tanan, atong ampingan, atong gwardyahan, atong kasing-kasing, kung una, giatake ang atuang kasing-kasing. Dili ni physical nga heart attack. Once under attack ang atong spiritual heart, dapat natuning ampingan. Now, una, dili direkta maka-atake si Satan sa atong heart. Ang first gate nga agian sa temptation ng atong mind. Ang atong mind gid ang unang gate nga musulod ang tanang temptation. O kung unsay atong ginapili lang, motoy atong ginapasulod sa atong kasing-kasing. Meaning to say, naatay choice, unsay atong ginabutang sa atong kasing-kasing. Unsa nga mga principle atong gina-follow, unsa nga mga point of view ang atong gina-apply. Pero tanan halos nagsugod sa mind. Dini na ito gina-filter kung unsa ang mga butang nga itong pasulod sa itong kasing-kasing. So ang atake ni Satan nagsugod sa itong huna-huna. And dapat kahibalo taon sa strategy ni Satan. Ang strategy ni Satan, ginabutangan niya wrong inputs ang itong mind. Wrong thoughts. Once mo entertain tag mga wrong nga thoughts, negative nga thoughts, wrong nga mga inputs, diha magsugod o kapulyut ang atong mind. And once polluted atong mind, of course, ang ginaabsorb ni heart, polluted po siya ng mga principle. Kinumdumok ang Eve sa Garden of Eden kaganiha, nagsugod ang temptation sa mind ni Eve. Gikanker ni Satan ang belief ni Eve. Ingon si Eve, "No, mamatay mi, kumukaon mi sa fruit." Ingon si Satan, "No, dili manggid mo, mamatay." Once nakanker na ang gate ang mind, dito na ni-absorb na ni Eve ang temptation. Hinungdan ang tao nakasala diha sa pinakaunang violation sa tao sa Garden of Eden. So importante nga careful ta, magbantay ta,
sa unsang bahin di ay nato gina-open atong mind sa temptation ni Satan. Naay mga spiritual doors sa temptation nga dili siguro ta aware, pero every time ginabuhat nato na gina-open na to atong spiritual mind. And once i-open nimo yung spiritual mind, imo na pong gi-open imong spiritual heart ana mabutanga. Una sa tanan, ayaw og involved sa witchcraft activities. Anything that is related to spiritism, tambalan, barang, unsa pa nga mga activity, mga demonic nga mga activities, witchcraft, isa na ka butang nga gikaligut-gutan og maayo sa Ginoo sa Old Testament bisan sa New. Gani daghang kay verses og ang verse lang akong gipili ang Leviticus 19:31. Leviticus 19:31, give no regard to mediums and familiar spirits. Do not seek after them to be defiled by them. I am the Lord your God. So paghugaw-hugaw din sa imong spiritual mind ang pag-involve og mga witchcraft. Ayaw pagpatagna, ayaw pag-rely sa horoscope. Rely ka sa promise sa Ginoo. Okay? Ayaw tuo nga mga polka dots, mga circle nga fruits, swerte. Ayaw ibutang sa swerte ang imong life. Walay swerte sa Christian life. Tanan, gi-work out ni sa Ginoo. Nay purpose ang Ginoo. Ang swerte man God, tsamba-tsamba. Ang Ginoo nay plano sa tanang hitabo si mong kinabuhi. And ang pag-involve sa witchcraft, bisan gani ang pag-communicate sa mga tao nga nag-practice og witchcraft. Usa na ka-open door sa imong spiritual mind. Kung di ka gusto maabugan, ayaw duol sa pabrika sa abog. And you know, isa sa mga pabrika sa dautan nga binuhatan, nasa witchcraft activities. Ayaw involve, aron di ka ma-involve. Aron di ka mahugawan. Okay? Now, the second thing is kanang cult practice. Practice sa mga kulto ba? Naay duha ka klaseng cult, major cult o ang minor cults. Ang major cults, kato naging weird na kayo na mag-sacrifice ng mga babies, mga satanic na kayo ng mga activities, kulto kayong dako. Ang minor cults, anything that is wrong, contrary sa teaching ni Jesus Christ, considered na siya ng mga minor nga cults. Ang pag-involve dato sa di mao ng mga teaching, of course, og dili iya sa Ginoo, iya gid sa kaaway. Ingon ang 1 Timothy 4:1. Now the Spirit, the Holy Spirit, expressly says that in the latter times, karon ni siya nga panahon ha, latter times, some will depart from the faith, giving heed to deceiving spirits and doctrines of demons. Daghan gyud sa katapusang kapanahunan ang ma-influence sa mga doctrines of demons. Any teaching nga contrary sa gospel, any teaching nga contrary sa Bible, teaching of demons na siya. May imagine mo kung ang imong gina-input sa imong mind, dili teaching sa Ginoo, teaching sa mga demons. Munang careful o dapat aware ta, unsa day ang teaching pod sa Dios. Kaya kung dili ta aware sa teaching sa Dios, di ta kabalo pod mo determine sa teaching sa demons. Muna, importante ang atong pag-grow. Ingon ni Peter, last words ni Peter before siya gipatay, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow in the knowledge of our Lord. Kaya kung wakay idea, kinsay foundation si mong faith, wakay saktong commitment. Kung wakay saktong commitment, dili ligon imong Christian life. So be sure kabaluta kinsay foundation. Ingon ni Paul, I know whom I have believed. Kabalo si Paul, kinsay ang gituhan mo nang kabalo siya, asa niya ilugar iyang commitment. Munang dali sa mga apostles, gihatag nila ng kinabuhi sa Ginoo bisan pa sa persecution. Kay confident sila sa ilang gituhan. Og hangto di ka mo grow kinsa ang knowledge nimo about ni Christ, di gyud ka confident sa imong gituhan. Og di ka interested ni Christ, dili gyud ka mo grow kay Christ. Cold practice. And then, isa sa mga way nga gina-take advantage ni Satan ng ato ang mind, kanang ikaw lang isa. Kanang nag-inusara lang ka ba? Lahi man na nag-inusara ta, kay manay mga situation. Pero ang point ni is, imong gina-isolate imong kuglingon. Of course, naman tayo mga friends, naman tayo mga
acquaintances, natay family, relatives. Pero paglikay gyud sa situation nga ikaw lang isa, pangitag kauban. Ang point is, ayaw suluha imong problema. Kung nakay problema, pangitag someone kasturyanos yung problema. Kung nakay di mao nga mga thoughts, pangitag someone kasheran niyo mga di mao nga mga thoughts. Kung nakay mga plans, pangitag someone kasheran sa mga plans. Ayaw suluha. One thing, isa sa mga reason nga nung dili na effective, powerful atong personal prayer, it is because gusto sa Ginoo nga mangita tag prayer pod sa uban. Kay di gusto sa Ginoo maging kita lang nakinhanglan gitag kauban. So sa dang si Jesus Christ pagsugod niya sa iyang personal ministry, nag fasting siya, nato siya sa wilderness siya lang isa 40 days and 40 nights. Part to sa iyang commitment pagsugod niya sa ministry. Gitake advantage ni Satan, gitintal niya si Christ 3 times. Si David, sadyang si David, siya lang isa sa iyang tower, tungang gabi eh. Ningaw ang palaso, wala mga sundalo kayo. Siya lang isa sa iyang palaso, pwede siya makikistorya ang tag-servant, pwede siya makikistorya ang relatives. Dito siya nagmunimunis ang problema sa tower. Nipasok, i-take advantage ni Lucifer, ni Satan, na tintal si David. Commit siya adultery. Ayaw itugot nga ikaw lang isa. Kaya kung ikaw lang isa, pabor kayo si Satan, tintalon jud ka. And ayaw usab itugot nga butangag mga wrong inputs imong mind. Before ta mo basag mga books, maminaw mga pictures, be sure sa status ilang salvation. Ako daga gina-introduce sa kuha nga mga banggiitan kay nga mga preachers, pero di jud ko ma-attract jud sa talent ug sa gift o sa gunsa. First ako i-identify unsa imong salvation. Kaya bisan pag usa ka mag-uuma lang og sakto imong salvation, yes, na Holy Spirit nimo pwede ka gamiton sa Ginoo pag advice nako. Pero kung unsa ka maayong tao sa tao, if dili sure imong salvation, walay Holy Spirit nimo. And how come gamiton ka sa Ginoo para sa usa ka anak niya? So careful ta sa atong ginapaminaw sa Facebook. Be sure nga ilang salvation sakto, it means na Holy Spirit sa ilang life. Di man tanang storya nila perfect, di tanang storya na to perfect, pero at least na Holy Spirit sa tong life, natay na chance na pwede sila magamit po sa Ginoo. Unsaon na to pag-conquer ang temptation. Once tintalon ni Satan ang atong mind, first verse akong ihatag, James 4:7, na-mention ako ni Ganiha. Ingon din ni James, submit to God, resist the devil, he will flee from you. Submission is very important. Ayaw nang resist o resist lang. Ginoo, inani, Ginoo, inani yung tao, hunungan ni hunungan na. No, check imong submission. Be sure na strong ang foundation si imong submission sa Ginoo. Have faith in Him, entrust everything to Him, trust Him, submit to His authority, and then inig-resist mo sa devil, dali kayong flee. Mudagan ang kaaway. Another thing sa pag-guard na to sa itong mind din him, Ephesians 6. Sa Ephesians chapter 6, 16 to 18, makita na to din hi ang pag-atake ni Satan. Verse 16, above all, taking the shield of faith. Now, first of all, ang Ephesians 6, actually gikan ni sa 14 ngadto sa 18, nagdescribe di sa isa ka spirit isa ka literal nga soldier sa Rome. And ang gidescribe din hey, puro mga armor sa usa ka sundalo sa Roma. Gi-compare atong Christian life nga usa ta ka sundalo, and therefore dapat equip ta, kumpleto ta sa atong mga spiritual gears o armors. First armor gi-mention, actually na ni sang first, verse 16, taking the shield of faith. Luoy ang sundalo moadto sa gera kung walay shield. Di ka kasagang sa atakis kalaban. O ang shield na to din ang faith. So may imagine ni mo, kung imong Christian life, weak imong faith. Tanawa din eh. With which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Ang fiery darts, kanang pana. Muna siya mga long range nga mga weapon. Ang mga short range, katong sundang or sword. Diba? Magdinulitay gito sa nga spada. Pero ang pana, long range niya, bisang pagtuwa ka spikas buntod, pwede ka abton sa pana.
Now, ang atake ni Satan di ay dili kinahanglan naa sa das imong kilid. Pwede sa mo atake bisan pagtuakas laing nasod, pwede kas laing dapit sa kalibutan, pwede ka atakihon sa kalaban. Ayaw gid pag-involve og mga witchcraft activities. Ako nagtuo ko atong physical body vulnerable gyapon ni sa mga demonic attack. Yes, di na ta ma-possess ni Satan, but still our body able gyapon ni siya dauton gid sa kaaway. And ingon din ni, take the shield of faith. Christians na natay faith. Isa na sa sad sa Ginoo nga di gid mawala nato. Pero ang iso dili kung naa or wala kay faith, ang iso unsa ang level sa imuhang faith. One time ni rebuke ang mga apostles, nagcast out sila demons, wa sila kapapahawa. Ingon ni Christ, gamay kay mog pagtuo. Ang mga apostles na sila sa bangka, niabot ang kusog kay Ngaunos, nagpanik sila gmayo. Ini Christ, kagamay sa inyong pagtuo. Once gamay kag pagtuo, dali ka magpanik, dali ka magtrouble, dali ka mag-worry sa mga problems. O kung gamay kag faith, dili gyud ma-answer imong mga pray. Bisag unsaon nimo rebuke, hangyo. Once gamay kag level sa faith. Tungod ana kay weak atong spiritual life, dali kay ta maigo sa mga fiery darts, nagdilaab nga pana sa kalaban. Muna dali ta maigo discouragement, dali ta manluod, dali ta magduha-duha, dali mabutang aghugaw atong unahuna, dali ta mo-react ug di din mao nga mga reactions. Dali ta mohimog decision nga dili in line sa Ginoo. Tungod kay weak atong faith. And ingon ang Bible last Sunday nga isa sa pagdevelop sa tong faith ang mga testings ug ang word of God. Next, 17. And take the helmet of salvation. Ang pinaka-importante nga part nga shield sa usa ka sundalo, ang helmet. Isa ni sa ligon kay nga part ug ang salvation. Once saved na ka, anak na ka sa Dios, di na gid matandog pa ang pinaka-importante nga part sa imong life. Secured na imong soul. Pero hinumdumi na atay body. Ang atong head mo importante, secured na sa helmet sa salvation, pero ang atong body pwede ni maigo sa mga attack. And once saved na ka, di na gina maangkon pa ni Satan imong spiritual life, pero atong body pwede pa maigo. Muna ingon din ni natay sword of the spirit. Atong spada, ang sword of the spirit ingon ni which is the word of God, ang Bible. So kung adto ka gera, unya wala kay sword. Unsay buhaton nimo didto basta nagtuo kag playground nimong giadtuan. Natay sword. Ang sword dili di pang defense, pang offense ni sa. Gusto sa Ginoo nga pildihon ginatong kaaway. Wa lang tatagay niyag shield, gitagaan ta niyag sword para musukol gita. And this is the word of God. Unsaon na to pagsukol kung wa tay na memorize nga verse? Sino tay ingon? Giingon to diha sa Bible. Giingon to diha sa Bible. Asa lagi sa Bible? Unsaon na to pagsukol kung atakyon ta sa discouragement? Unsa nga verse imong i-conquer diha? Kung atakyon ka sa financial, wa na koy pagkaon. Unsa nga verse ga itong mag-supply ang Ginoo sa atong need? Kung atakyon ka diha sa emotion, unsay verse nimo sa comfort sa Holy Spirit? Kung atakyon ka sa doubt, dadi ka anak sa Dios kay nani nakasala ka, unsay verse nimo pag-confirm nga di na mawala imong pagkaanak sa Dios? You see, weak kayo ta sa word of God. Dili sword imong gibitbit, kutsilyo. Imagine mo na, ang uban naka-fairy darts, uban dako kay sword, kumpleto gear, andito pag itay shield sa faith. Pagbuto pag itay sword, unsay atong gihimo, atong gipaubos ug maayo atong kinabuhi, naa ta sa battlefield. Basahon nimo ang Ephesians chapter 6, ma-describe nimo imong kaugalingon nga isa ka ka-soldier. Dagag passage sa Bible nga gi-comfort sa Ginoo, yes, we are his children. It means nga duway makulang nato kay anak ta sa Dios tag-iyas ta ng butang. But on the other side, gitawag tanyag soldiers. Verse 18, praying always with all prayer and supplication in the Spirit. Na ako ning elaborate o niya, but for now, importante ang prayer. Ayaw wala ang prayer sa imuhang life. So aron magwardya na tong spiritual mind, ayaw involved sa mga witchcraft activities.
ayog itugot nga tagaan kag mga wrong inputs imong mind, ayog involve sa mga wrong teachings, mga kulto nga binuhatan, likayi nga ikaw lang isa, wala kay kasiran sa imuhang status, imong life. Og be sure, ligon imong faith, bit-bit imong sword sa spirit, og ang power sa prayer. Number two, guard your heart when your heart is troubled. Sa dihang mag-trouble na atong kasing-kasing, mag-ulanon na bitaw kayo ta, ang pingi og mayong kasing-kasing. Now, mahitabo ni siya if wala na ito nagwardyahan og mayo atong mind. If ang atong mind vulnerable na kayo, open na kayo sa mga attacks, it means nga gipasulod na nato ang atakis kaway. If makasulod na sa atong heart, normal nga mo feel gitag kaguol, kabalaka, mag-trouble na atong kasing-kasing. And this time, na-advise din ni si Paul, Philippians 4:7. And the peace of God, kinsa makahatag og peace? Ang God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. So this time, ang pinaka-best na solution, ang kalinaw gyud sa Dios. Now, tan-aw na to din here, nganong matroubled man ang atong heart, nganong magkagubot man usay atong kinabuhi, tan-awa din sa John 16:33. Daghan bitag reason usahay, pero mao ni siya ang major nga reason. John 16:33, ingon mismo ni Jesus Christ, ingon siya, "These things I have spoken to you, that in me," kinsaning me? Jesus Christ. "In me, you may have peace." Sa tanang naana ni Christ, nanay kalinaw imong kinabuhi. Pero daga Christians nga gubot pang kinabuhi. Why? Tungod kay wala sila nagpabilin sa pagkinabuhi diha ni Christ. Pwede ta Christians, naanata kang Christ, secure na tong relationship, secure na tong salvation, pero ang way of living na to, outside ni Christ. Tanawa din ni, unsa man ang outside ni Christ? In the world, you will have tribulation. Duha din ni ang klase nga life, life nga na ni Christ, life nga na sa world. Ang life nga na ni Christ, dunay peace. Ang life nga nasa kalibutan, dunay tribulation. Kagubot, troubled life. So kung imong kinabuhi, influence kayo sa mga worldly thoughts, worldly principles, worldly point of views, influence na ng mga butanga, Christian tuod ta, pero gubot ang atong kinabuhi. But then, kung Christian ka na nasi Christ imong life, and then nagpabilin ka pag kinabuhi ni Christ, ingon siya, "You may have peace." Magkinabuhi ka sa kalinaw, ingon ni Christ, "Be of good cheer, I have overcome the world." So, wa na'y dapat pang butang na dapat kaibgan na to sa kalibutan, ingon ni Christ, "Ako nang gipildi ang kalibutan." Now, First thing na itong buhaton is confess your sins to God. Dapat atong limpyuhan ang atong kasing-kasing gikan sa sala. Confession. 1 John 1:9. "If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins." If imong isugid yung mga sala sa Dios, pangayuan imong pasaylo ni, God is faithful. Wa sa mingon nga, "It might be," or "Maybe God will forgive all your sins." Ingon din, God is faithful. Nay full assurance. Tanang mi, confess silang sala sa Dios, pasayloon ka sa Dios. Ingon din hi, "And to cleanse us from all unrighteousness." Once ang Ginoo mo forgive, once ang Ginoo mo limpyo, ingon ni Hebrews 10:17, iya nang kalimtan. Di niya na hinumduman ang imong mga sala when you confess your sins to Him. Usually, ang pagpangay na itong pasaylos atong sala, mura ba siya naanad na lang bitaw ta? Usually, generalize, ginopasaylo amis ang mga sala. Depende sa situation. Of course, kung nagsakay kang jeep,
di naman mo nganlan pantanan ni mong sala, taas na kayo, maabtan ka sa nauganan. Pero nagi times imong life, when you confess your sins to God, name them one by one. Muna say sincere nga confession, Lord, nakasala ko ani. Lord, nakasala ko ani. Lord, nakasala ko ani. Kaysa, Lord, pasaylo ko sa tanan akong sala. Di magkatanan. Gikan karon gatong nagkat-on kag sala. Pila ka tuig na to tanan. Di na sincere nga confession. Confession, tanaw si David. Specific si David sa prayer. Lord, nakasala ko ani. Lord, nakasala ko ani. Sighilak si David sa prayer. That's a sincere heart for confession. So, i-confess tanan ni mong sala. And then once i-confess ni mo tanang sala ni mo sa Ginoo, pangayon og pasaylo, trust Him. Gipasaylo na kaniya. O ingon, inighuman ni mo, ingon ni mo, in Jesus' name, Amen, pag kinabuhi na, nga limpyo na ka atubangan sa Dios. He is able to cleanse us from all unrighteousness. Usahay, kita na nga igpasaylo, gipasaylo na ta sa Dios, pero kita di kapasaylo sa atong kaugalingon. And that is why guilt gihapon na nagpuyo sa atong kasing-kasing. Human nimo gi-confess tanan, pasayloa imong kaugalingon, gipasaylo na ka sa Dios. Human nimo confess imong sin, number 3, renew your mind. Actually connected ni sa confession. This is repentance. Repentance means to change your mind, to renew your mind. That's repentance. Muranig SD card ba nga na-virusan? Ang SD card nga na-virusan tungod kay daghan na kayong files, imo na siyang i-reformat. Aron i-ka-reformat, i-erase to tanang virus, tanang load dito, inigbalik ni mo gamit ana, brand new na, simura siyang brand new gamiton. Murag laptop or computer nga na-virusan. Inig-reformat ana, malimpyo na tanan, inigbalik ni mo gamit, mo paspas o mo nindot na sa gamiton. Isa ka, pwede ma-illustrate sa renewing of mind. Limpyuhi imong kaugalingon ug i-renew imong commitment sa Ginoo. I-change imong mind, i-change imong direksyon gikan sa wrong way ngadto sa way na sa Ginoo. Tanaw ang Romans 12:2. Ingon ni Paul, "Do not be conformed to this world." Again, ang pinaka-main enemy nga ginabalik-balikan ni Paul ang world. Once influenced kita sa world, luoy gid kaayo atong kinabuhi. Do not conform to this world, but be transformed by the renewing of your mind that you may prove what is that good and acceptable perfect will of God. Duha ka major result ang ma-receive nimo once mo renew ka sa imong mind karon. Duha ka butang, first transformation. Ingon ni Paul, be transformed by the renewing of your mind. Nangandoy ba kang transformation? Nabay parts imong life na gusto nimo ma-change? Imong attitude, imong pagka-mother, father, husband, or wife, pagka-anak, I know na parts imong life na gusto ginyo ma-change. And impossibly, gyud, ikaw o mubagos imong kugulingon. No, that cannot be. Ingon din ni, just renew your mind, repent of your sin, change your direction. And then you will be transformed. The second major result is you will discover God's perfect will for your life. Ingon din eh, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Daghan nato nang saag. Daghan nato wala kay balo asa ang right way. Unsay purpose sa Ginoo? Daghan siguro nato nang saag na nasulod na sa di mao nga dalan. Ayaw give up. Ingon ang Ginoo, kaya niya muhimog dalan bisag natrap pa ka taliwala sa disyerto. Kaya kanya pagawson gikan diha. Kaya kanya buhatag bag-o nga highway padulong sa iyong purpose. Just renew your mind. Ang Bible na puno ni sa sugilanon sa mga tao nga punog kapakyasan. Mga tao nga nangadbot sa runway sa wrong way, dead end silang life. Mga tao nga nagtuo nga wala nay chance, wala nay hope sa kinabuhi. And then one decision sa pagrepent nila silang sin, pagbalik sa Ginoo, tingala ka.
Nahimong powerful ilang testimony, nahimong powerful ilang life. Yes, bisan grabe ilang kapakyasan before, pero tod kay ang Ginoo mo ni work out sa ilang past mistakes ngadto sa ilang present og future nga life, nahimong powerful kayo ilang testimony. Mga tanawa, mga Bible characters, puro na puno og mga bati, ngilad, hugaw kayo nga kapakyasan. Kung inana imong kinabuhi, ayaw give up. Daghan kig plano ang Dios para nimo. Just renew your mind. Be sure nga nay Holy Spirit sa imong life. Kay kung wapa kay personal nga relationship ni Christ, di gyud mo function ang Holy Spirit sa imong life. Now, Ephesians 6:14-18. Balikan ako ning point dinhi. Ganina nagmention to og mga defense sa atong physical nga armor. Ingon dinhi ni Paul, stand therefore, having girded your waist with truth, na dini ang bakos, having put on the breastplate of righteousness, na dini ang shield sa imong breast, sa usa ka soldier, and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace, ang boots sa usa ka sundalo, above all, taking the shield of faith with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked, ang shield of faith. 17, take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. 18, praying always with all prayer and supplication in the Spirit. Tagaan ako ni point. Dakog factor ang pag-pray ni mo sa will sa Holy Spirit. Tanang Christians, nana kay Holy Spirit si mong life. Isa lang ka Holy Spirit, pero tungod sa iyang power, sa iyang pagka-omnipresent, kaya niya mupuyo sa matag usa ka kasing-kasing sa believer. Nay Holy Spirit karon sa imong life. Imposible magkinabuhi nga Christian kung walay Holy Spirit. Nganong nay Christian nga ma-change ang life tungod sa power sa Holy Spirit? Nganong nay mga Christians makapasaylo bisan sa kadako, sa sala, sa gimo sa tao tungod sa power sa Holy Spirit? Imposible ni mo makangker ang tanang problema sa Christian life kung walay Holy Spirit. Isa na ka-assurance ng tanang tao nga nana sa Dios, ligon yun ka kay Holy Spirit na si mong kinabuhi. But then, napaisa ka power ang Holy Spirit nga ma-release niya si mong life once imong iampo sa Ginoo ang will sa Holy Spirit si mong kinabuhi. Gisugo ta sa Dios sa pagkapuno sa balaang Espiritu. To be filled with the Holy Spirit, it means to be controlled by His power. Kontrolon ta sa Holy Spirit. Ephesians 5:15-17. See then that you walk circumspectly, not as fools but as wise, redeeming the time because the days are evil. Sa kadautan sa tong panahon, naggera na sa Israel. Grabe ng pandemic sa India. Pila na ka mga nasod ang nag-suffer sa COVID, bisa na itong nasod Pilipinas. Pila na ka kinabuhi ang nakalas nining atong krisis karon. Before pas COVID-19, napay mga gera nga naitabo, World War I, World War II, mga pandemic sa history. Ug ingon ang Bible, daghan pag may tabo sa unahan, naanata sa last days. Ug ingon ni Paul, redeeming the time. Ayaw usiki ang panahon. Dili na ni time karon church nga maging selfish ta. It's about time nga mo share na ta sa good news sa bang tao, labi na sa tong loved ones. Ayaw sayangin ang panahon. Taas ng time atong nasayang. Ug ingon ni Paul, redeeming the time because the days are evil. Dautan na kaya tong kalibutan. Therefore, ingon ni Paul 17, do not be unwise, but understand what the will of the Lord is. 18, and do not drunk with wine. Do not be drunk with wine in which is dissipation, but be filled with the Holy Spirit. So, gi-compare din ni Paul, ang tao nga napuno sa bino, kontrolado sa bino. Ang tao nga napuno sa Holy Spirit, kontrolado sa Holy Spirit. O ang sugo ni Paul, be filled with the Holy Spirit. Unsay may tabo kung filled ka sa Holy Spirit? Acts 13:52. And the disciples were filled with joy and with the Holy Spirit. Once filled ka sa Holy Spirit, walay lugar ang kagulanan sa imong kasing-kasing. Kay puno kas kalipay.
ang joyful nga Christian life, it doesn't mean walay problema. Ang joyful nga Christian life, taliwalas problema, malipayon ka. Taliwalas pagsulay, dunay excitement mo atog church. Taliwalas problema, duna kay kalipay makigatubang, makigfellowship sa mga fellow believers. Ug ingon pa dinhi sa Galatians 5:22, ayaw limitahi ang power sa Holy Spirit. Galatians 5:22, but the fruit of the Holy Spirit is love. Basta filled ka sa Holy Spirit, bisag unsaon kag daog-daog, pasakit, criticize, reject, duna gyapon kay love sa ubang tao. Kabalo gyapon ka mo accept. Dili gyapon ka mo condemn. There is joy. There is peace. Gubot ang kalibutan, pero makatulog gyapon kag tarong. Gubot ang kalibutan, pero nagyapon kay time si mong family. Dili kay anak ka affected. Long suffering, mulahutay ka. Kindness, duna kay kaayos ubang tao. Goodness, faithfulness. Ang Holy Spirit, once mo controlled si mong life, dadun kanya sa usa ka karakter nga mahimo kang ligon, mubarog nining atong gubot kayo nga kalibutan. Lastly, i-guard imong heart sa panahon nga imong kasing-kasing gani, gamito na sa Ginoo. Yes, tanang ni commit sa Ginoo, sud-sunuron jud kas kaaway. Malipay ka kung naa ka sa pinaka number one gyud nga listahan ni Satan. Tanang Christians nga nahimong faithful sila sa pag-serve sa Ginoo, isa ka sa pinaka main nga target ni Satan. Ayaw kahadlok kay mas powerful ang atong Dios kaysa ni Satan nga nagdumot sa atong kinabuhi. Kinumdum ko sa gihimo ni Christ kang Peter tanawa, Luke 22:31-34. Mao ni ang time nga before pa gilansang si Christ, ingon din si Christ kang Pedro, si Simon mo ni si Peter. And the Lord said, Simon, Simon, indeed, Satan has asked for you that he may sift you as a wheat. Ingon sa Pedro, ingon si Christ. Kabalo mo si Christ din eh, gipakita ni Christ unsay ni tabu sa spiritual world. Wa tay nakita sa spiritual world, pero gipakita din ni Christ unsay ni tabu, unsay plano ni Satan kang Peter. Kay nakitaan manggod ni Satan unsay potential ni Peter, nakita ni Satan unsa magamit ang life ni Peter, nakita ni Satan ang commitment ni Peter. Ingon si Christ, Pedro, pagbantay. Kay si Satan nagtinguha og maayos imong kinabuhi. Yes. Naitinguha si Satan si imong kinabuhi. Gusto kanya lumpagon, gusto niya kaya gubaon. Pero magkalipay ka kung target ka ni Satan, it means nga approve ka sa Ginoo. Once main target ka ni Satan, it means you are working for the Lord. Kalipay mo ni si Pedro, pero tanawa ang saad sa Ginoo sa tanang naghimo o kayuhan para sa Ginoo. Verse 32, but I have prayed for you. Ingon ang Ginoo kang Pedro, ayaw kabala ka Pedro, giampo ti ka. Dapat ka masayod, nagampo ang Ginoong Hesus para nimo. Dili to mga nangamatay na nga nagunas langit mo'y nagampo na to. Mismo si Christ nagampo nimo. Unsay prayer niya nimo, that your faith should not fail. Nga dili mawala, maluya imong faith. So keep on going, keep on serving the Lord. Hangtod ubalik ang Ginoo ihatag imong best, giampuan kag maayo sa Ginoong Hesus. Kung wala pa giampo ni Christ si Peter, pagka-discouraged ni Peter, nagidunta siya kabalik pa sa ministry. Pero bisan pag nadala si Pedro sa iyang fears, sa iyang doubts, sa iyang discouragement, tungod sa prayer ni Christ, nibalik si Peter sa Pentecost o pagwali ni Peter, 3,000 souls ang gihatag sa Ginoo sa iyang preaching. Yes, gipray kag maayo karon ni Christ. No one day imong life, may imong fruitful. One day imong life, madala nimo imong relatives diapod sa Ginoo. One day imong kinabuhi, magkamit sa Ginoo. Dili man perfect atong life, pero ligon tag malipayon ta nga nangalagad sa Dios. Kumusta imong heart? Kumusta imong kasing-kasing? I know daghang tag problema, daghang kagubot, pagduha-duha.
basin hapit na kami give up. Nasamdan ba imong kasing-kasing? Naluya na ba na imong kasing-kasing? Nagduha-duha ba imong kasing-kasing karon? Kabalukaon sa ingon ni Christ, Matthew 11:28. Last verse akong basahon. Ingon ni Christ, para ni sa imuhang luya ug naguol ng kasing-kasing karon. Matthew 11:28. Ingon ni Christ, come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Stress na imong heart tungod sa kalibutan, tungod sa pagsolo nimo sa imong problema, tungod sa imong wrong nga mga principles. Stress imong heart. Ug once imong heart affected gyud tanan, again ang heart mo'y pinaka-center sa imuhang kinabuhi. So this time, duol sa Ginoo, surrender imong kinabuhi balik niya. Tanang guba nga kinabuhi nga gi-surrender ni Christ, priceless na siya nga gift sa nga tubangan. Sa kaguba imong life, ibalik sa Ginoo, iyan ang dawaton, himuon niyang brand new pag-usap. Magkamputa, Ginoo, salamat dining orasa. Nagpahinumdum ka, Lord, sa among status. Unsa mi ka wounded, broken, hopeless Ginoo ng mga binuhat. Pero tungod si mong grasya o si mong gahom, naa ka Ginoo, muhatag na mong second chance, third chances, as long as willing mi Lord mo balik diha nimo maghinulsol sa among mga sala. Pasaylua mis mga sala Ginoo, ug ihampo na ko ngayong mga pulong, duna unta katoy luna sa amuang kasing-kasing. I-bless ang mga pulong nga mong nadungog. In Jesus' name, Amen. Amen.